Pakisusi sa Mines and Geosciences Bureau nagtumbok nga posibleng treasure hunting ang gihimo sa usa ka luna sa Sitio Kulis sa Barangay Kandulawan sa Dakbayan sa Talisay. Ni ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gipadaplin sa Mines and Geosciences Bureau ang pangangko ni Nestor Canunayon nga septic tank ug gatabay ilang gihimong pagkubkob sa luna diha sa Barangay Kandulawan. Sa ilawom sa kinubkuban, nasuta sa pakisusi niadtong Abril 18 nga may igong giladmon o gilapdon kini nga matawag nga usa ka treasure hunting activity. Subay niini, iduso sa MGB ngadto sa National Commission for Culture and the Arts ang report aron maunay mopadayon sa pakisusi sa kaso. Girekomendar usab sa MGB nga sidad-an ang kinubkuban aron wa nay taong makasud niini. Wao sa itugutan nga tawo nga makaduol sa dapit. Samtang dili pa usab masiguro kung dili ba makuyaw ang luna, diin nahimutang ang kinubkuban nga bahin. Laing gitataw sa report sa MGB nga matawag nga usa ka cavity o void o usa ka hawang nga dapit nga posibleng makaapekto sa kritibuk ang structural integrity sa dapit. Ilabi na kung adunay kusog nga pagbunok sa uwan ug linog. Muna na siya ipakordon, muna na siya ipapadlakan ni Cap. Nana sa signage na tulo ka buok tarap gibutang. So, that means to say, even ang katong kanang occupant sa yuta, kaya man ilang yuta, sa lanko man na. Even ang occupant cannot go there inside. Kuha na sila mahimo niya. Amo na nga na is for preservation lang nga walay tao nga maduol din na just in case katong nasa ilaw kung collapse. Katong mga residente nga nagpuyo karon na adito ma'am, kuan lang gina sila ma'am nagbinantayon. Pero mo sa gitawon sila kabalihinan ma'am. Pero under instruction sa DIRM ma'am nga one time nga daan na sila makitang liki nga masud na gali ang ilang kamot kana ma'am kuan gina sila automatic gina sila dayon hitling dayon. Sa findings o recommendation sa MGB7 gibase sa Talisay City Legal Office ang dugang kaso nga ipasaka batok sa nagpasiugda sa gituohang treasure hunting activity. Mato ni Attorney Giovanni Susosco, City Legal Officer, nga giandam na nila ang kinahanglang mga dokumento o affidavit sa ipasaka unyang kaso batok sa nagpaluyo sa treasure hunting activity sa sunod semana. Ilang report is illegal ang excavation nila, then napoy report na they are performing treasure hunting activities. Violation to sa sa national law o na wala sila permit from the National Museum na nag-excavate sila, nagdig sila for treasure hunting activities. Oba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.